Alam nyo man dyan lang kayo patugawan nyo to. Ano yan, grarbis? Manakal, kakasi ka nga nakatador dito, nagbayad ka kayo mo 50. Tika niya, ano makakita ka tilukpo. Ilaban ko mo tilukpo, durin ako to. Ilaban ko tabla. Tika na eh. Basta, basta, diba? Tutudo, agar-arbes. Naipag-arabi mangkal. Kastamot madam ko ng penyak, katana mga madam. Kastamot sulay ko naman. Bawasan yung basit, effects na di may kuta namang di bagbaga. Kaya, kastamot madam, anak madam, tahan nga madam, di ka mga estudyante. Nya, nya na kanyang kal. Nya, Ramon. Dasawa yun, Uncle Ramon? Yes, ma'am. Yes, suling ko naman. Mano ti asawa ni Uncle Ramon? Upat! Ah, sana all. Samantala ka dyan may isa. Nagnayon naksamot na na. Upat ta sa asawa yaw. Nabiyanda nagili amin, maday. Nabiyanda amin. Sumala ikot-kot tong amaw. Upat ta asawa mo, hindi sumala ikot-kot tong amaw. Adamot ki dito 5 nga naging asawa na kay damot amin. Baka kaya mo magmay kainam. Ta! Na kay garod ka agbiro ka garod may kainam baka kaya mo garod. Baka si kasumang na wino si kamok matayag. Hanggang na. May nagibalo ka. Nadasiding na dataw. Numakutim dataw. Matay ka nga datos. So, aaming nga naging asawa, kahanda na kutay. Kutita nga dagos, matay ka maungkot na. Inya kaya mo nga kanta. Inya ti kaya mo nga kanta. Love song nga. Love song. Maestro, ika naman ti may isang love song nga. Tarong. Ika nakti love song. Love song nga tarong. Kaya na ni Maestro nga taga-tugkal. Abay yan niya dati na tilikod now. Nansa mo paltog now. Chip cook ka. Ay, nagluto ka lumigat. Baka naman ang taglab gandawa para ba mo na nasuputan na kami karne ha. Sige. Go Maestro. Para kini Uncle Ramon na nahilig titarong. Ano tawag ni Uncle Ramon? Doble sa S. Under, doble sa S. Nagabalak mo mag 67. Bingo ka nun. Sige, para kini Uncle. Maestro, love song. Para kini Uncle. Ayun na, naging masal. Ayun na, damarawan ka dati kang lubog mo. Nabiyang kabay. Mayat di labsong matarong. Mayat, aga nalagip mo di siya makapasangit niya. Hindi mo siya nalagip ko yung ex-boyfriend ko dati nga tarong. Kasi tarong nga rin. Apay nila nang nangyari tikang lugong yung kapit-pitak mag. Nasapay tambak na mo dito. Ay, sumulagag bababoy kayo balang. Napagkamagan nagtiliw titakaw. Sige, panawang ka na. Kita ka lang ha, tag-entertain na. Sige, yung namakan to kantan di labsong. At dati payong yung tapaw. Wala at ahilmit, ito dumang din niya. Baka maarbisa na. Sige na. Pertakam!
narigat ni Marvisa. Sige karon. Ako maestro. Bukal-bukal. Ajay request na ako dito nga bukal-bukalan. Makatuimatan pong gayayang kayo. Ang pakasiyay pa kumapong na po yung pigsama ti Arbisan. Narigat nga Marvisa ni Sulay. Naniyado pa yung kitrabaho niya po. Sige, maestro, pasok. Ayan, shout out apo, di kita buy-buy at Facebook Live, 2,000 viewers. Nagaduda rin, taga-UAE, Riyadh, tapos kada nagita. Ayan, kita ti panis ni Suling, nagado na. Wala ka to, Isabela, pinayatang kami na kita. Sige, maestro, pasok. Ayan ang kayo kumapong mga abuya. Iti Suling, iti YouTube channel na ako. Well, i-follow you ako. I-follow, kakalimang follow. Version. No nalabago si bukaw magpagayaw. No nangisip siya'y bukaw sakit kaunting. No na silang siya'y bukaw. Diba? Basta lokal amuyok na. Sa paglaingan nyo. Ayan, amin na po nga agsugsugan. Mangabak kayo kumaamay. Kamunti mahabak. No na silang jay bukaw. Ako magila kay bitan. Dapat nangurungur na. Pingayaw. Nagurungur. Na. Inurungur na. Ay, najib. Ayun na. Ajini. Sunod sa mga inurungur da. Kita naman, muli ng taglit ng lita man. Malam. Tanayang mongkal. May kinaw. Hindi ka kami ito. Ito. Ano eh? Power Rangers na ito yan. Garay ka, naglaw mo tayo yan. Abay nga nakrukros ka. Kun naman. Sukatam. Sukat yung helmet, sukat. Karta ni Marvisa na. Ata. Oh, yan. Kiss the bride. Ayos nga lang mga Marvisan. Sakto lang. Nagbegar ta na. Dati akal. Ang mulmula ka ti na dumadumang nga klase nga bubukal maday. Ang mulmul ka. Ay, mulmula ka. Inya nga klase ti bukal ti mulmulang. Dati bukal ti mani-mani. Ay! Na, bukal ti mani-mani ka raw. Adamot ate bukal ti mani-mani ka. Sige lang. Inya pa ay. Bukal tay. Ate kalkalunay nga managanay. Ay, kalkalunay bukal ti kalkalunay nga managanay. Kadakit din ti managanay nga kalkalunay ay. O sige, tuloy ta ka raw. Pasok, maestro. Sige, isa lang. Olay. No natangkan jay bukel ayaw gaita. Ala. Basta magtuwang. No na sila jay bukel amatis gaita. No na ulok jay bukel ibong gaita. Nakakausap naman tanggal. No nagkuti jay bukel. Bukal ang kuti tau kulyaw. No nagkuti juga. Ay nagkuti. No nagkuti ji bukal. Inya. Sikob ka na ako na da. Nga sikob ang kal. Suwango ka kanya. Bago pa'y nagsikob, dapat mangyari. Denggama. Kastoy taramidal. Upat ti asawam ko na.
Dada yan. Noon ako tijay bukal, makatog-togkal. Isabat mo kumaan. Isabat mo, palisabat mo. Nakapoy ka, sabay nakastiti bato tayo, nalipatan nagpante. Sige. Tagmamano itlog di tao. Talo sa kapulo lang. Talo sa kapulaw. Ila ka. Itlog alutin siguro. No puraw nga itlog. Talo sa kapulaw. Alam mo yan? No nalabagan diyang itlog. Malat dayta. No bating nga itlog. Itlog po. Nakaw, dilikat daw. Na. Sa mo din mo na. Di mo di buukan nga itlog. Nervous ka yun. Buray ka, kanya man ganong mapaw. Di ang burburag. Ito ka ni manakatan na yan ka. Ating aramidan tangkal. Nagamin, adadagiti project kuntaw. Wadan to kwarta ko unkot mga sulsulduak to didakil di Facebook kin YouTube an ikataang kanto badong. Dundunan kantaw. Nya kaya mga badaw, isuot mo nung natangkan ka, nung isuot mo nung nalunang kapayla. Ano nalunang kapayla? Ano? Igatang ka, tinawakwak nga badaw. Sige, anyanagan mo ang paypaysaw. Ramon. Magsaysay. Ramon Kiko. Ramon. Rebilla. Ramon Espanto. Ilis tayo Ramon Espanto. Dundunang kanto tayo. Espanto. Sabay kumata na biyag kanto pa yun. At mayaman akaw. Ang kalidarin natin. Espanto. Na! Kakambal mo ni Apo Diyos. Sige ron. Gure ka. Kakambal na kami ni Apo Diyos. Delikado daso. Sige ka. Ayan na nga bandan. Buukan. Buukan nga itlog. Balot dayta. Puraw nga buok. Sala ka Sala, sige. Isa ka lang. Pagpuri ni Papa. Sana, isa lang. Puraw. Sige kasi. Sige. Abara ka man. I-check ko man. Sige ka. Tadtuktura magkatibigan. Ang kana po daw. Awan ti sagsagubani ti magbagay. Ang kanaram ni ang kanga agoy uyag. Awan met ti sipon mo butag ba? Guri ka. Adang limawan. Adda naamot ka. Di awan di kanawan awan di kanigit adda. Niloloko na to yan. No puraw nga buok. Banday ka. Tama. Saka magsasadot. Ano pabababot na eh. Ulit nga eh. Agin enjoy mo din. No buraw nga buok o banday ka. Banday ka. No kulot nga buok. Ama mo sumba mo. Nya ti kulot nga buok ya. Ang nag-review. Ang ka nag-review. Ag-review ka nung kwata nung nabalita mo ni Suling kumapangkat may isang lugar. Ag-review ka, nagitabok bukal. Ama mo ti kulot nga buok. Sikta kayo nga po niya tikulot nga buok. Hurmot ka na nalalay nga niya Apay di kinyayaw, kulot minuhaan. Apsay man. Apsay! Hindi, apsay kami. Straight.
Naribad. Sana all. Not. Adi kinya gabi nawan. Nawan ang cancer. Ang chemotherapy. Papakastinga lang ni anak ka Jenny. Hayaman anunsun ka na nagblokin na naso ko na ka. Ito ka lang. Nagdisite. 31 sa ada. Okay. Ayan mo, bandan. Kulot nga buong natural dayta. At ayan. Nupuraw nga mani. Ang mga kamani, di ba? Sige, tayo pakampon to timanay. Ay! Joke lang. Joke. Napana lang ito talaga ang maumay ang paragsak. Actually, apo, naggapo kami dito yung last month lang. And request na kami kano, apo. Thank you so much. Apo yung nag-request sa daman kwarta ni Sulingan. Yes. Daman kata good Mas sura. kata na tayo, da kwarta. Ito lang ilaban ko tabla. Joke lang baka iba kayo ay atak mo dan na tayan. It depends. Sige, go. Inya ti puraw nga mani. No puraw nga mani ay labos na ganang. Labos nga mani. No nalabag ka jay mani native dayta. No mani nga bubuksilan. Nakaramang kati mani nga bibingatan na. Naiimas aja. No, mani nga bubuksilan ilalambong dayta. Siyempre bingatan. No, mani nga narinod. Nakaramang kati mani nga narinod taon. Hampay, di upat nga naging asawa. Maawanti naramanan nga mani nga narinod. Okay. Nagtakil sa imang garod niya. Urat-uratan kayo pa yun na. Nagtangkan pa yung ima yun niya. Si kayo sa binalsa mo niya yung Martin Gutlay. No, mani nga narinod, kakalkali dayta. Alright, Uncle. Ang yaman ang launay niya. Kasi niya. Kasi tantay tulog ka. Pag-uri ka ato itulog ka. Ang mapadarus-dus ka niya. Uy, may galis kayo. Anyo dang tanggilan, dakos ti madanggil. Hindi kita maulitin mo. Ay na! Ginagalutan tayo na lipat ako! Ramon! Ay na! Ganyan na yung karyaman, Ramon. Thank you, Uncle Ramon, Ayan, nagyaman ako na kayo. Amin ako, palakpakan tayo na po. Di bawat may sakit na tayo, dagiti awan saksakitan na, agyaman tayo ta, nasalun at taylat ta. Yan, nagdaapo dagiti request yo. Surat lang ng tinalinis nga papel. Maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang gabi.